Ingon ang balaang kasulatan nga ang Kristo iyang gihugasan ang iyang iglesia sa iyang kaugaling dugo. Kaya kat kining mga ubang mga sulpot, o sige gihugas ana. Dugo sa ilang founders. O for example, Martin Luther, wa man to gipatay si Martin Luther para sa iyang pundok. Matay ram to iya. Di ba? Kisa pa, manalo, samot, namatay si Kristo na eh. Kisa pa, kining si Ellen G. White na samot. But pasabot, kanang maong gitawag og mga punduka, wala na'y grasya. Kay even or bisan pa, nga kanang ilang pundok, gipakamatya na sa ilang mga founders, ay pulos nga naman, kaya ang ilang mga founders, dili man luluwas. Ay pulos gihapon. Ingon ang balaang kasulatan, nga ang Kristo, iyang gihugasan ang iyang iglesia sa iyang kaugaling dugo. Kaya kat kining mga ubang mga sulpot, o sige gihugas ana. Dugo sa ilang founders. O for example, Martin Luther, wa man to gipatay si Martin Luther para sa iyang pundok. Matay ram to iya. Di ba? Kisa pa, manalo, samot, namatay si Kristo na eh. Kisa pa, kining si Ellen G. White na samot. But pasabot, kanang maong gitawag og mga punduka, wala na'y grasya. Kay even or bisan pa, nga kanang ilang pundok, gipakamatya na sa ilang mga founders, ay pulos nga naman, kaya ang ilang mga founders, dili man luluwas. Ay pulos gihapon.